Kamusta mayang gabi kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpleto nga mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Nining takna sa kagabhion o Dios sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat usab nga kini nga programa imong gitugutan nga magalungtad hangtod ni ining mga taknaa. Ikaw o Dios among gipasalamatan og unta imo ning panalanginan nga programa nga mahimo kini nga instrumento alang sa pagpaabot ngadto sa kamatuoran sa nagkalain-laing dapit nga mga puloy-anan. Kabiga sila sa pagpangalaga diha kanimo aron usab maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Among pasalamatan ang imong paghatag o pagtubag sa amo nga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. By the way, ato gyud nga gipasalamatan si Pastor Arnel Paalisbo uban sa tanan nga mga kaigsuonan niadtong Sabado diha sa isla sa Duong, no? Sa tanang mga kaigsunan gikan sa Butigis, sa Duong, sa kanang Lantagaan o sa diin pato nga mga isla sa Lipayran. So salamat kaayo sa inyong pag-abi-abi sa akua dinha. Unya salamat gid kayo sa mga pagbati nga mainiton gyud, no? Salamat ni Brother William Tadlas, niya ni Pastor Brenda Dio. Unya salamat sa inyong kainiton sa buhat dihan dapita. So thank you so much gid sa inyo at salamat kang Brother Tits, no? Na service gini ang ihang motor nga murag dili bagyod sila musugot nga mahago gid tagmayo. Salamat po ni Brother Ago, no? Gikan sa Bantayan Island paingon sa Pilato ka isla among giagian gihatod gi ko des doong Brother Ago. Thank you sa imong pagka kugihan. Thank you so much. Well, ato ning basahon mga kaigsunan, kuya maayong hapon. Amo na pod giridi ang among radyo kuya. Unya si angkol og si tatay maunalay kulang pero taod-taod maabot na to. Unya ni ay nadugang akong kasin si Rina og si Bubot nga hapit na ni magsimana nga kanunay sad gyud ni uban sa pagpaminaw sa amoa. Okay kana nindot na, no? Nindot na. Well, last text nga akong basahon sir, mga pangutana ni. Okay, naatay pangutana ng gitiksan na to nga ato nga tubagon. Okay. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga suki, no, mga pinalangga nato nga mga suki o matig paminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope.
ug tanan nato nga mga viewers karon sa nagkalain-laing part sa kalibutan, Pilipinas ug uban pang mga nasod or asa mo nahimutang niining panahona, kamong tanan mahigala kinasingkasing namo nga ginaabay-abi sa pagpakiguban karong gabi na dinhi niining tulumanon. Jesus is our hope. Amo sang gi-welcome ang inyong mga participation karong gabi na amoy mga dugang tubag sa pangutana nga maoy aton tagaag pagtagad karon. So it takes din anyo diri higala pwedeng aris comment section nato aron mabasa nato ang inyong mga tampo, no? Unyag aduna gyud mo'y nalibugan sad gusto mo nga mahumpay ang kalibog sa atong unahuna. So ipadangat na dinhi inyong mga pangutana anya arto ng tagaan o pagtaga dinhi mga higala ato ng tagaag panahon ang inyong pangutana mao na say atong tagdon dinhi sa ato nga tulumanon. Inoon daghang kay mga pangutana dinhi nga nagpunpon sa ato nga mga cellphone, no? Daghang pangutana pero amo laning anamon og tubag kay usa ka pangutana sa kagabi ambot ipasabutan na aron mapasabot yung ayo matinawan yun ta sa mga butang nga ato nga gikalibgan. Nya kanang mga pangutana atong gina-welcome mga pangutana nga kanang kinasingkasing ba nangutana ta tungod kay naglibog ta gusto tang matinawan mga higala. Anya dili na pangutana nga mga pagsukod-sukod lang, no? Kay pamto makuha na. Anya kanang mangutana sad ta nga sirado atong unahuna, close-minded tang mangutana. Awat sa tayo mahimo ana kay bisag kung saan pa nagtubag ang pangutana, di gina siya mosabot, di gina modawat siya nga naman kay gisirhan niya ang pultahan siyang unahuna sa pagsabot sa kamatuuran. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mahigala ni alang di esto mga viewers o mga followers sa ato nga programa. Maliw lang sa gyapon mi nga atong i-share mga higala ngadto sa ato mga friend, no, ang ato nga programa parang mas daghan ang makapamati, daghan ang tanaw, makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ni Asbad Rufino Moreno sa Look, San Remigio. Onya, salamat sa pagpray ug paglab, Brother Rufino. Onya niya po, Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Sir John. So good evening, Sister Ginaline diha sa Takup, San Remigio, Cebu. Onya niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunan tigpaminaw o sa mga nag-view ni ining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless Brother Ronelo. O niya po Sister Gloria Ferrer. Mayong gabi Brother John o Brother Libby o sa tanang naminaw sa inyong programa. So mayong gabi Sister Gloria. Nukad po ni ito siguro ni siya sa Toledo karon sa Lutupan. So may gabi ni mo, sister. O niya po si Nana or Gimari Kalapuan nga nagsukad po ni sa Saudi Arabia. Salamat po sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray. Nipag-mensahe si Sister Gloria human sa among wali nga gihimo diri sa Lutupan adunay 15 ka mga hamiling kalag nga midawat sa bautismo. Thank you kayo, no? Niya po ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air nata diri mga brad, maayong gabi So may isang gabi diha mga sirs, no? Niya salamat kayo sa atong madasigon o mabtikon nga CEO o sa atong station manager diha sa Riverside FM o among gipasalamatan ng Riverside FM sa ilang makanunayon nga pag-hook up nining atong programa. Mga kahigalaan sa diha nga nagpaminawan sa Riverside FM kutob sa naabot sa ilang signal kinasingkasing manamo nga gina-welcome dinhi sa programa nga Jesus is our hope. Makahimo mo higala sa pagpadalag mga importanteng mga pangutana o makahimo sa mo sa pagtampo, no? Pwedeng mo text mo namo ni Brother John amo man kanunay gi-anunsyo among number, ang akong cell number higala
0926-8869-758. Awang sublon 0926-8869-758. Okay niya po si Brother Marcelo Beronas or Brother Siloy Beronas. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Ani anapod mi diri. Naminaw na sadmi sa inyong mga programa, Brad Lib o Brad John. Thank you kay Brother Siloy o sa imong mga sakop niya, no? Niya mga young people na to diya, mga tirana sad family diya sa Upper Kadwawan, kamong tanan diya. Mga silinganan. Welcome sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Okay niya po si Brother William Tadla. Salamat po Bro John. Og way sa po'y sapayan. God bless ninyo diha og sa tanan nga mga nagapaminaw. So good evening diha Brother William og Sister Nate Tadlas. Niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Brad William, kadali lang Brad William. Salamat kay Brad William sa itlog yung ipadala ha o kada na ang boneless. Stilan kinini ang murag na-satisfy gid akong pamilya pagpauli. Thank you Brad William. God bless you. Okay niya po si Gerardo Ofiasa. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. Mayong pagpaminaw sa membro sa Iglesia sa Kaungkod sa bag-o pang nahuman nga crusade nakabautismo og 14 ka mga hamiling kalag. Salamat kayo sa info Brother Gerardo Ofiasa. Dasig nyud mo diya mga taga-Kaungkod no. So good evening ninyo diya. Bisag asa ni sila ako lang obserbaran Brother Libby atong Sabado dapat manguli na gyud unta kay ato silang puluyanan kay human na fellowship pero daghan paghapong nagpabilin kay ang ila di ay nga mo attend sila sa crusade nga diha ra po dili layo sa simbahan sa Duong. Maray crusade sa Silagon sila. Oh, niya nako nga pastilan ang uban ani sa amo ni manguli na magini niya wa agid manguli gabi ini gid abot mig Bantayan Island alas 11 nas gabi so nindot gud ang pagtuos mga kaigsuonan ba. Okay niya po si Joseph Torlao. God bless you always, mga brad. So God bless also Brother Joseph Torlao. O niya po si Jody Ann Hista Abalye. Salamat po sa pag-pray o paglab. O niya po si Christy Layon sa Argawanon. Good evening, mga brad. God bless you. God bless you all. Salamat kay Sister Christy. Mga Lion family dia, mga Kabatanya family, Larga og mga Likigan family dia sa Argawanon ug uban pa diya nato makigsunan, makigilaan. Salamat og welcome sa ato nga programa. Ani ato ning delikatan pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala ato ning tagdon ang mga nag-send og heart sa ato nga programa og nag-like sa ato nga program niya si Lovely Alburo, Elmudam Flores, niyasad si Nana, Ayan Kevin Dorotan, Danny Boy, Chao Oliamot, Edelberto Rina Sumalinog, niyasad si Sami Koiba, amayin kabini mo dong Sam, asa man karon dong Sami, niya po si Reggie Baril Layusa. Niya po si John Rolando Junior Veldosola, Joseph Torlao, Dionisia Yunting Lasida, Judy Anhista Abalye, Rosalyn Mainit sa Germany po ni. Maing kabay mo di aday. Naot pa ang Diyos magauban, magpanalangin nimo. Kanya niya po si Basilio Tero, Notarion Jr., Ronilo Itang, Abner Dualio, o Jolina Istorco Rizal. Mao na yung mga kahigala na to nga mga nag-love sa ato nga program. O ni Aritas mga nag-like, mga higala, niya si Brother Aniceto Presilias. So may gabi niyo Brother Ani.
o masilingan ng minaw slanog siya mong trompa. Nyasad si Alvin Tampos, Gerardo Ofiasa, Jivne Jaris Malate, Chan Corpin, Remedios Deheto, Juvenal Estrira, Geraldine Lumuntad, Ginalyn Lumuntad, o Rufino Moreno. Salamat kayo. Kanya niya po si Gerardo Ofiasa, watching from Kaungkod. Kaungkod ni bakasyon, Brad. Wala pa'y klase. Okay, salamat kay Brother Gerardo Ofiasa, no? Hinaot pa, magmalipayon ka yung bakasyon diya sa Kaungkod. Good evening sa tanang taga Kaungkod. Kay sa una diha, naka-agi ko groundwork diya, padung sa Tinaan, katong nakahimota o crusade. Dark area pa kada diha ang Tinaan. So nakasuroy-suroy po ta diha jutay sa Kaungkod, paingos Tinaan. May gabi na tanan diha, og welcome sa ato nga tulumanon karong gabi. Okay, ato tas pagpalisunod ako din tanaw higala ang ato nga messenger ni si Brother Wilfredo Pobadura. Niya siya mensahe, Brad, maayong gabi di ana usab diha ning duha. Niya di pagyud siya mensahe, Brad, maayong gabi na usab, great ko ni Andy Nobal, Merlin Derder, Renante Pobadura, ang nag-great Wilfredo Pobadura. Niya maayong gabi ni Brother Andy Nobal. Kita may kabil dito sa Abidilin, may kay dunay nasaitan-saitan si Brother Andy dito, no? Bro, may kabil ni mo. O niya, padayon pa kita, ito tanawon niya po si Sister Ninfa Villacastin. Suod kayo na itong pamilyahan kay dugal kay startag dugay-dugay silang panimalay diha sa Lipayran. Diha pa ni buhi pa to si Brother Fred Villacastin, niya hantod nga gitur niya paingon ngadto sa dito sa Negros, Sorosoro dito napita. Yan siya sa Cadiz City. So may gabi ni Mr. Ninfa Villacastin uban sa imong mga kabataan, mga apo, mga silinganan diyang naminaw. Niya po si Sister Nike Sobalinog. Mao ni si Sister Loni. Good evening, Sister Nike, o welcome sa ato nga tulumanon. Niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat kaayo. O niya ato ning okay gala makahimog yapon mo no sa pag padala og mga messages dinhi sa atong programa kay karon taod-taod atong pagabasahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi. Ato sa ning tagdo ni si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening mga brad. Liv og John. God bless you always. So God bless also. Good evening Maninay. May gabi nun tanan diya sa Sandrem, no? Tanan diya nga naminaw sa ato nga programa. Okay. Dito magdugay higala akong ihatag ang panahon ka Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga mao'y atong saluan karong gabi una. Okay, dagang salamat Brother Libby ato ning tubago ning pangutana ni alias Ampog, no? Brother alias Ampog, salamat kayo sa kanunay nimong pagsunod sa ato nga programa. Unya sagdilang kay sa dili madugay maabot ra gid sa imo ang Bible, no? Wa pa nako makuan, wala pa nako Brother Ampog, wala pa nako inunta mapadala sa GNT o either lang LBC ba or GREs. So ipadala na ko na sa imo ang Bible. Unya hinaot magmakugihon ka sa pagsusi sa kamatuoran. Ilisod gyud ninyo nga malauman nga ang kamatuoran inyong masusihan kung magpabilin mo nga dili mo uwa mo'y Biblia. Well, ako ning basahon kinini ake sa asa na hinuon to da kadali lang
Sa gamay lang, gamay. Okay, diyan na. Okay, maayong udto, sir. Kanunay kong nagsunod sa inyong programa. Matud ninyo, based on the Bible, di ba naa may nakasulat sa Lucas 24:49 nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog? Unya, si Kristo lagi gikalansang man sa krus kay naay unod ug bukog. Salamat, alias Ampog. Okay, dagang kayong salamat, brother alias Ampog. So akong sigun sa atong pagtikstik, salamat nga okay ra kayo nga mao na imong gidala nga ngalan tungod lagi kay gilibutan man pugka sa pareha gyud pod og nimo og pagtuo unya ikaduha pa ang imo sad nga ugangan dunay katungdanan sa inyohang simbahan, no? Alias Ampog. Ang tinuod nga pagkasulti, kung doon na lang gid unta kay Biblia, brother alias Ampog, imong mamatikdan unta kung unsay diferensya o unsay sayop sa butang nga imong gituhuan. Kanang imong giingon Lucas 24:49 nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, dili na diha sa 49 kundili naa sa 39. Naa sa 39, Lucas 24:39, dili 49. Pero maunang giingon nako nga kung doon na palang gyud unta kay Biblia, imo gyud na nga mabantayan kung unsa kasipyat kanang inyong gituhuan ug ang doktrina nga gitudlo sa inyo. Nganuman, tungod kay naa mamoy Biblia, inyo mang masuta. Tanawa ra gud ang inyo ra gyud nga mahimo diha ang pagsunod-sunod kung unsay inyong madungog ug mabati gikan sa inyohang mga pangulo. Ora gyud na. Unya, tungod kay wa moy mga Biblia, dili na sila mahadlok o mabalaka nga masakpan. Nganuman, wa mo kay bawong giputol ra gyud na nila basa. Wa mo kay bawong gilaktod-laktod na nila pagbasa. Wa mo kay bawong gipuno-punoan ra na nila ang nabasa. Unya kaning kuan importante gyud nga ang tao duna gyud untay pagsusi. Sama ba sa unang mga panahon sa mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagpangwalis mga apostoles? Mga tao to nga nagbasa sa Biblia, dili sama sa inyo ron nga wa gyud kabasa. Tanawa ra gud ni sa 17:11 dinhi sa buhat nag-ingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton og sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayod ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ang mga tumuluo sa unang mga panahon nangakabig sila tungod sa ilang nadungog ug nabati sa pagpangwali sa mga apostoles. Ug tungod niya na gikinahanglan pa nila ang dugang nga kamatuoran ug pagpamatuod sa mga butang nga ilang nadungog ug nabati, busa ang ilang gihimo nagtuon sila sa kasulatan adlaw-adlaw. Mao na nga ang uban sa mga Adventista, brother alias Ampog, bisag 10 minutos lang adlaw-adlaw nagbasa gina sa Biblia sa tuyo sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Kamo unsa may inyong susihon nga wa mamutuguti pag tinil og Biblia? Kung duna may mga teksto nga inyong nahibaluan, dili pod gyud na ingong nabasa ninyo kundi dungog-dungog lang. Sama pananglitan sa giingon nimo
nga ang Lucas 24:49 nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Dili man na 49:39, pero wa sad na maghisgot og matuod nga Dios. Ang nahitabo manggod ani mao ni ang senaryo. Si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Unya kay ang mga tao sa una wa pa man lagi sila'y pagtuo, kay wa pa man miabot sa ila ang doktrina o pagtulunan nga ang tao nga namatay pagabanhawon. Tungod niya na wala pagyoy pagtuo sila niini. Ug unya sa dihang si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, ang mga tao wa gid sila mutuo bisan pagani sa iyang mga tinun-an. Og unya kay nakita naman gid nila harap-harapan si Kristo, ang Griko dinhi nga nanagdahom sila nga nakakita sila og espiritu. O ang uban gani nga translation nakakita sila og abat. O unya sa uban pagyud nga translation nakakita sila og kalag. Kung Biblia ang atong basihan diha sa Henesis 2:7 nga og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Busa imong makita ug masabot nga ang kanibang niya sa imong gininhawa sa imong ilong mao man ni ang hangin, natural kung kana mo'y pagbasihan walay unod ug walay bukog. Pero sa nakita sa mga tinun-an si Kristo, nagdahom nga sila, nakakita sila og espiritu. Og tungod niya ana, gisultian sila ni Kristo. Dili ni 24:49, Brother Ampog, 24:39. So ang giingon din niyo, tan-awan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, nga maog gayud ako, hikapan ninyo ako, og tan-awa kay ang espiritu. Unya kung imo ning tan-aw ning espiritu dinhi nga kuan Brother Ampog, small letter ni siya ang first letter, ang starting ani. Ang espiritu nga ikatulong persona sa usa ka pagka-Dios, capital letter na. Pero dinhi ingon si Kristo, small letter ni, tan-awa kay ang espiritu walay unod og mga bukog, ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Walay unod og mga bukog. Unya ang naa nimo ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Wa man ni maghisgot og matuod nga Dios. Wala. Kana ra gyud kay kuhaon mo pudayon ninyo na ang og nakadungog katingali sa inyong leader sa pagsulti diha sa pulpito. Nga kanang kuan ba na ang dinha sa Juan kapitulo 4 versikulo 24, unya nga ang Dios espiritu. Unya inyong ikonik-konik na mo na hinungdan ang pagkasayop na gyud nga ang doktrina nga gitudlo sa inyo wa mo kabantay nga dili na doktrina nga gitudlo sa Biblia, doktrina nana nga gitudlo sa inyong pangulo. So klaro din hiwa ni maghisgot og matuod nga Dios. So kung ato gyud nang susihon may tungod og pagkamatuod nga Dios, kung imong tan-aw dinis ng Juan kapitulo 5 bersikulo 20 nagsulti nga matud pa sa niining bersikulo sa naunang Juan kapitulo 5 bersikulo 20, klaro ni ini dinhi gipasabot dinhi kung kinsa man ni ang matuod nga Dios kung ato ning tan-awon. Sumala sa mao nga gihisgutan dinhi, nag-ingo dinhi sa Juan 5:20. Ug kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanato og salabutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha siyang anak nga si Jesucristo, kini siya mao ang matuod nga Dios. Diha siyang anak nga si Jesucristo, kini siya mao ang matuod nga Dios. So ang imong giingon nga ang Mateo Lucas 24:49 din 49:39
wa po na maghisgot og ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Wa na maghisgot. So mga kamatuoran lang na nga wa gid mo katudlo sa mga pagtulunan o kamatuoran nga naa gitudlo sa Biblia. Kunwari naa sa Biblia gipakli pero gidugangan dili na mao. So ang inyong gituhuan o gibarugan di na mao. Tiaw mo na nga naghuna-huna mo nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog. Wala ba yan na itudlo diha sa Biblia? Wa na itudlo sa Biblia. Ang inyo lang leader nagtudlo ni ana. O tan-awa ra gud unsay gisulti sumala sa creation pa sa Genesis 1:26 ug miingon ang Dios, no? Let us make man in our own image. Atong buhaton ang tao sa atong kaugalingong dagway. Kanang pulong atong ug nato dili kana singular form. Unsa man na siya? Plural form na siya. Unya ang tao gibuhat gikan sa dagway sa Dios. Papaano mahitabo man na nga way unod ug way bukog kung maugyud nang pagtuuhan ninyo? Kay ang tao buhat man sama sa dagway sa Dios. Unya karon mahitabo na hinuon nga way unod ug way bukog. Ang dagway asa man na ibutang. Brother Ampog. Unya kung imong tan-awon ang gihisgutan ragod sa Biblia, sa diha nga nakasala si Adan ug si Iba, pamatii ra gyud niyo kung unsay gisulti dinhi sumala dinhi sa Genesis kapitulo kanini ang 6 gisulti dinhi nga matud pa dinhi sa gihisgutan sa mao nga bersikulo niya. Malinaw man ni, tin-aw man ni kaayo ang gihisgutan dinhi nga sa nakasala si Adan ug si Iba gipangita sila sa Dios. Unya matud pa dinhi nga ang Dios nagalakaw sa kabugnaw sa tanaman sa Eden. Kanang pulong ganing naglakaw, Brother Ampog, na masabot nimo nga naay tiil. Kung atong nuntan, atong tugutan, apan di na tuuyunan nga way unod ug bukog, papaano magkaroon og tiil? Papaano makalakaw? O unya, kanana ang kung imong tan-awon pa sa diha nga nakasala ang tao, kung imong tan-aw dinhi sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 nagingon, ug nakita ni Jehova ang paggadawtan sa tao sa yuta dako. Kanang word nga nakita, unsa may imong pagsabot ni ana? May mata wala. Naagyod. Ug unya way unod ug bukog. Asa man na ibutang ng mata? Asa man na ibutang ng tiil? Ipadayon na kog basa. Nag-ingon din ug nakita niyo ba ang paggadawtan sa tao sa yuta dako ug nga ang tanang pagpamalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlun kadaotan lamang gihapon. Ug kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat ni ang tao sa yuta ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Brother Ampog, ayaw kuno og sirarhi imong hunahuna kay kasagaran magyud ninyong mga membro open ra ang inyong hunahuna sa inyong mga leader pero sa Biblia di na. Tanawa matud pa dinhi nga nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ang Dios dunay kasing-kasing. Kung walay unod ug bukog ang matuod nga Dios sigon sa gitudlo sa inyong bakakon nga mga leader, nganong magkaroon man ang Dios og kasing-kasing? Nga wa man di ay unod ug bukog. Brother Ampog, ako panghinauton gyud nako nga ang tanan nato o nasulti nimo panahon sa atong pag-istoryahanay mabarugan nimo total. Ang Dios gamhanan man maghatag sa imong kusog. Basin pa na lang nga ikaw mo'y himuong instrumento sa imong mga uban nga mga kadugo o kaubanan nga makakaplag pod sa kamatuoran pinaagi nimo. Ang imong ugangan kung nagtinil magtaas-taas nga katungdanan diha sa inyong lokal, wala na siya problema. Nganuman, God has a better plan for you. Remember, God has 1,000 ways for us for which we know nothing. Timaning nga magpakita ragyod ang Ginuog milagro unya sa imo kung mudawat ka lang sa kamatuoran.
Dinhi sa Isaias 41 nagisgot dinhi sa kinini ang 41 Gs o kinini ang 13 kung unsay gisulti dinhi. Ayaw kahadlok kay ania ako uban kanimo, ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios, palig-unon ko ikaw, oo buligan ko ikaw, oo ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Kini pasalig man ni sa Dios, ayaw kahadlok, ayaw pagtalaw kay ania ako uban kanimo, oo buligan ko ikaw kay ako maong imong Ginoong Dios, ituboy. Tanawa, Brother Ampog, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Timan ing ang Diyos dunay tuong kamot. Kini nga sitas o kini nga bersikulo wa na maghisgot og naay wala naghisgot og tuo. Unya kay kini laging mga palusot niyong katarungan, awa may nabasa aning bersikulo nga may kamot nga wala tuo raman. Aho mo lusot na pod nga ang imong tuhuan kining nabasa, ang wa mabasa dili, so kay wa may mabasa nga may kamot nga wala tuo raman, aw mo tuo ka nga ang Dios may kamot nga tuo, pero wa may gisulti ding may wala, mulabas nga ang Dios nga imong tuhuan pungkol. Pero makita nimo nga ang Dios magatuboy sa tuong kamot sa iyahang pagkamatarong. Unya karon niya pa sa 13, kay ako si Jehova nga imong Dios, mukupot sa imong kamot nga tuo. Nanusao man nga ang inyong Dios nga gihisgutan, way unod ug way bakog makakupot di ay na. Mao na nga Brother Ampog, kung mahimo lang sagdi lang pila ka adlaw moabot ra man gid na ang Biblia sa imo, wa pa lang gid nako mapadala kay busy kay ko, kay naabtan sad mi og mga bisita atul pod nga ako mga schedule layo dito pagani ko isla sa duong, no? Tungod kay dunay mga fellowship niya, may mga panahon nga ang mga kaigsunan mahigugma sa pag-imbitar sa ilang ubos nga igsuon ingon nga magsusulti o speaker, mao na hinungdan usahay mabisita. Mapadala ko na, ready na nga Bible, Brother Ampog. So malinaw nga gisgutan dinhi ang Dios dunay mata, ang Dios dunay kasing-kasing. Pamati iragod na ang Herwihanon Kapitulo 4, versikulo 13, 4:12, nag-ingon, kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pas espada nga duay sulam, mo nagisgutas 12. Ang 13, nag-ingon, kay walay mga butang nga natago sa pananaw sa mga mata sa Dios, sinunua ang tanang butang dayag sa iyahang atubangan. Tanaw ha, walay natago nga butang diha sa pananaw sa mga mata sa Dios. May mata ang Dios, pero ang inyo way unod ug bukog. Kalibugan baya gud ng inyong doktrina. Kay kung naa lang gyud unta na sa inyo gitugot ang Biblia, dugar ra manggo kasabot mo nga wa mo tudluig insakto. Dili man na kamatuoran ng inyong gituhuan. Gisayunan ka ang Dios dunay mata. Dinhi sa Ezekiel 37, Brother Ampog, mo ni ang gihisgutan dinhi aning bersikulo sa 37, ingon ni ang gisulti dinhi matud pa aning bersikulo na 37:1 nag-ingon, ang kamot ni Jehova gitapion kanako ako gidala niya diha sa espiritu ni Jehova o gipahamutang ako taliwala sa walog ug kadto na puno sa mga bukog. My point is, ang kamot ni Jehova gitapion kanako ako gidala niya diha sa iyang espiritu. O tanawa, may kamot ang Dios, may tiil, may kasing-kasing, may mata. Unya ang Isaiah 59:2 nagsulti, ang inyong mga kasalanan mo'y nakapahimulag o nakapalayo kanyo gikan sa inyong Diyos o aron siya dili makadungog sa nawa, makanaidalunggan. Unya unsaon man ninyo pag huna-huna kuno og pagpamalandong kining mga butanga. So dako kayo katingho kahimuan Brother Ampog nga kamo magtinil mo og Biblia. Pero og mas bugat sa inyo ang pulong sa inyong mga leader kaysa pulong nga nasulat dinis bala ang kasulatan naara na sa inyo ha. Tanawa Brother Ampog ha.
Kaan tinuod, ako nakabantay man ko, dili magkagyod ingon nga violente ika-istorya, ika-text-text, tanawar gud ha, huna-huna at kuno ka. Sa inyo lang pagtuo kang Kristo nga tao, daan na mong paltos, kay ang amahan nga inyong gituhuan nga Dios nagpamatuod man sa anak nga siya Dios. Uni ang inyong gituhuan nga Dios, dili ninyo tuuhan ang iyang gisulti nga ang anak Dios. O tanawa, di ning resulta. Unya, karon ang pag-ila ninyo kang Kristo tao, samtang ang pag-ila sa inyong leader anghel, kinsa may labaw di ay sa inyong paghuna-huna, ang anghel o ang tao. Ning labas nga si Kristo, mas ubos pa ikumparar sa inyong leader nga si Felix Manalo. Unya, pamalandong nga kuno Brother Ampog, kung kamatuuran ba ning mga botanga, kamatuuran ba ning mga bahina. Hinumdumi nga dili ron panahon sa pagluyal-luyal sa sayop nga butang. Ang importante, sigon sa itong gibasa, buhat 17:11, nga atong susihon ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung ang mga butang nga gikasugilon kanato tinuod ba. Ang pulong sa Dios, Brother Ampog, matarong ug balaan. Ang pulong sa Dios kamatuoran, Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Salamat, Brother Ampog. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina. Okay, Brother Libby? Okay, salamat, Brother John. So, padayon tahigala ang atong sunahan. Ato ning tagdon og basahon kining mga nahidugang nga mga mensahe. Okay, ato ning tanaw ni si Rodolfo Bantilan. Salamat, Brother Rodolfo, sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Jex Sumalinog. Maayong gabi niyo, Brother Jex, diha sa Dumaguete City. Niya to po nakita din si Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana. Gisumpay ang duha ka bersikulo nga ang salain nga teksto, ang Dios pagsimbahon sa espiritu o kamatuuran, o ang lain nga teksto ang espiritu o lain nga translation multo walay unod ug bukog. Salamat kay Brother Ronilo. Brother Ronilo, gamiton ra kas Ginoo pila ka mga panahon, pila ka mga adlaw. Salamat sa imong ka wide reader. Okay, niasad si Richard Berdin Velarde. Ang iya po mensahe sa Juan 5:22, ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga tungod, ang nga katungod sa paghukom. Salamat po, Brother Berdin. Thank you also ni Gina Gunilamos Larisma. Thank you also, Sir Matthew Anderson, for watching our program and following our program always. We hope that God bless you and your family. Okay, ato tayo galas paghatag og dong tubag unsa to paghanay, Brother John. Ang iya gyud Brother Libby kay lagi based on the Bible man ang iya ba nga gipalabas kanang ang iyang gisgutan Lucas 24:49 nga ang matuod nga Dios kuno walay unod ug walay bukog. Unya kay si Kristo gikalansang man didto sa cross. Nay unod ay bukog mo na iyang gipasabot, pero dili na Lucas 24:49 kundi 39, pero ang 39 wa pud na siya maghisgot og matuod nga Dios. Okay, salamat no. Salamat kayo sa imong pangutana. Tinuod na Bible-based ta din higala. Based on the Bible ta. So, ang imo diya, anang bersikulo imo gamit, naghisgot diya nga walay bukog, walay unod, kanang sa Lucas Kapitulo 24:39, wala man na maghisgot kang Kristo nga Dios. Naghisgot na sa mga tao nga sa ilang pagkakita kang Kristo sa pagkabanhaw. Wa din sila makatuo bag si Kristo ba to. Ilang pagtuo basig
pareha atong sa sa Mateo 14 nga si Ginusos na naglakaw diha sa ibabaw sa tubig anang gabi niya samtang matinunan naglawig diha sa kadagatan ilang nakita nga dunay naglakaw diha sa dagat nga wa naunlod o niya nangalisang ang matinunan mato pa Biblia nagtuo sila nga naabat niya gisa naabat nalisang sila o niya muna'y nakita sa mga tinunan ngos Ginusos ako ni ay mong kalisang. So ang ilang pagtuo nga mahitungod anang pangutanahan nimo sa Lucas 24:39 ako ra guning otohog basa og siya miingon kanila ang title ni ang pagpakita ni Hesus ngadto siya matinunan human ni siya nabanhaw. Onya mainig yun sa 39 tan-awa ninyo ang akong mga kamot og matiil nga mao gayud ako hikapan ninyo ako og tan-awa kay ang espiritu walay unod og mga bukog ingon sa inyong nakita nga ania kanako. So dinhi ato makita higala nga pagtungha gyud ni Ginusos ang mga tinun-an niya medyo maglalisang sila. Ang kining sa Juan 4:24 napoy gisgutan diya nga ang Dios Espiritu. Gusto mo na siya. Apan di sad nato isumpay ang Lucas 24:39 kining pangutanan nimo. Kay wala kana maghisgot ang Lucas 24:39 sa Dios nga Amahan. Naghisgot kini sa Espiritu nga ilang gikahadlokan. Manay atong sugdon og basa sa 37 sa 36 og samtang nagsulti pa sila niining mga butanga sa ilang taliwala mipakita si Hesus. So tungha si Hesus silang taliwala nga nagtindog og miingon kanila ang kalinaw magauban kaninyo. So, dini mo nakita higala ang istorya sa 36 nga nikalit pagtungha si Hesus mitindog diha silang taliwala. Anya ingon si Hesus nga ang kalinaw magauban kaninyo. Kaya na ang kalibog sila munahuna. Libog sila. Ug nabanhaw bigod ang Ginoo. Anya ingon sunahan sa 37 apan sila nahikuratan, nakuyawan sila, nakalitan sila. Nakurat silang tanaw ng tunghag kalis lang taliwala. Og nangalisang nga nanagdahom sila, nakakita silang espiritu. Uban na ni abat, kanang abat, kuhan man na, kanang wa man ay bukog, wa man ay unod ng abat. Mararamag kanang anino na siya silbi. Mo ilang pagdahom, mo nang susama sa kimatinan ng hadlok sila. Pwede ingon ito nabasa din niyo, na nagdahom sila, nakakita silang espiritu og siya mingon kanila ngano nakulbaan man kamo kuyawan man mo kulbaan man mo ug ngano may pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong kasing-kasing ingon si Hesus tanawa ko ninyo tanawa ninyo ang ako makamot pakita niya tanawa kong kamot nayagis lansang kung ako matil tanawa niya agis lansang mao nga mao gayud ako gud ni ay mo kalisang kunahuna mong dili ako kunahuna mong abat ko dili ni ako gid ni ay tanawa May pasabot nga ako ni ang gilansang sa krus nga nabanhaw ayaw mong kalisang ngayon sinusos nga hikapan ninyo ako og tanawa sulay ko ni hikapo kapa ako magyud ni kaya ang espiritu walay unod og mga bukog ingon sa inyong nakita ang ganin ako ingon sinusos kanang espiritu kanang inyong ikalisangan wa man ay unod ako ni bukog hikapa ko di ba na ako unod ako bukog ako magyud ni si Ginusos nga mipakita diha kaninyo so muna istorya niya sa Lucas 24:26
versikulo 39, nagpamatuod si Jesus nga siya gyud ni. Siya ako gyud ni. Ang inyo nakita, ayaw mong kalisang tuo mo nga espiritu, dili espiritu kanang inyong ikadlokan. Ako gyud ni mismo ni pakita nganha kaninyo. Mo ni gipasabot dinhi. O ni ingon ka nga ang Dios walay bukog, walay espiritu, walay bukog, walay unod. O niya si Kristo nay bukog na unod. Gipadayag mo na sa Biblia higala. Gisulti sa Biblia kung kinsa si Kristo. Kining Kristo nga namatay, nabanhaw o bikawab sa langit. Unsa may sulti sa Biblia ani? Dios ba ni si Kristo o dili siya Dios? Manang Biblia maging atong pasabton. Kaya rin ito mga tarag, kung si Kristo Diyos pa, nganong may bukog siya may unod, nga ang Diyos wala may bukog may unod. Sa Lucas, orin siya na Juan 4:24, pero yung gamit niya, Lucas 24:39. Ang Biblia higala, daghan kayong mga verses, di na ito ikalimod. Daghan kayong mga pagpasabot niya sa Biblia, kana kung musabot yun ta. Sama sa Roma 9, versikulo 5. Ang atong mabasa sa versikulo 1, Roma 9:1. Ingon si San Pablo, magasulti akong tinuod, diha kang Kristo, dili ako magbakak. Gipadayag ng Pablo ni Intronius 9, magasulti akong tinuod diha kang Kristo, dili ko mamakak ninyo. Unsa may gisulti niya sa versikulo 5, gayon siya, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Klaro kay na maglibog pagita sa ato unahuna nga moingon ta nga kung Dios si Kristo. Una man sa Biblia mabasa ba na mabasa Ingles Pablo si Kristo na tao nga mao ang Dios. May bukog, may unod si Kristo higala tungod kay ang Dios nagpakatawo. Nagpakatawo siya. Ang hinungdan nga nagpakatawo ang Dios tungod kay ang Dios di man mamatay. So nagpakatawo si Kristo. Ug ang namatay dili ang pagka-Dios kundi ang iyang pagkatawo manghigala. Ug ang gilansang sa krus dili ang iyang pagka-Dios kundi ang iyang pagkatawo. Munang naa siya bukog nay unod si Ginoong Kristo. Nga mabasa sa Biblia, si Kristo na tao, kanang word na tao nga mao ang Dios. Sa ato pa, Dios siya nga nagpakatao. Diha na siya, sawa pa siya magpakatao. Dili kaning tumaw lang siya sa pagkatao na niya. Kung atong hisgutan, ang iyang pagka-Dios, diha na sawa pa siya magpakatao didto kang sabakan ni Birhen Maria. Ato tanaw na God sa Juan 17 versikulo 5. Tanaw na tog diha na ba siya daan. Nagingon si Inosos, og karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo badaya pasidunggi ako diha uban gayud kanimo ni anang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Imong makita ni higala sa atong gibasa, si Kristo diha na sawa pa mabuhat ang kalibutan. Kauban siya, sumasto na siya, uban gayud kanimo sa wala pa ang kalibutan. Diha na di ay ang Dios nga anak sawa pa buhata ang kalibutan mga higala. Muna ito sa eksakto ng sa Roma 9:5, si Kristo na tao nga mao ang Dios. Dios siya nga nagpakatao. Diha na siyang daan, sawa pa siya magpakatao nining kalibutan na mga higala. So hinaot pa nga ang nangutana, nasabtan niya ang pulong sa Ginoo. O niya itong basahon, ang amahan dili maghukom. Ingon ni Severino 8, apan bisan sa iyang anak moingon ang Dios
ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kangturan. Salamat kay Brother Richard Burden. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit puso natong tulumanon niya ang atong theme song. Higala magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos, walay ka